Katabok ka tani, basig sa dagat tani po niton. Tol! Patay! Ha? Wala! 1 hour before. Ay, kaitan ginaboy ah. Yun na pa tol, napay bukas tol ngagong panito dia. Kurag last na to tol. Itong isa kalitsi. Tatay napay nilugaw. Mo to kung last na gilugaw ganina. Ako may nagkaon na to. Asa mo to mga bukas ano ron? Wala pagay nay paniud to ron. Sama to nila mo bugas ano magsina tigdantay tatay ani mapas mo apel tagapas mo ano ron. Iblo ka tol. Wa na mo salig diri sa to sa barangay. Inahuman na nato ni og tuyok. Itag panghiram, ultimo parinti, way mo hatag. Skid bugas man lang. Oo, mato na ron. Atay. Uy, tatay. Tay, tol, sana tol. Tay, Da! tay, Sorry, tay, tabang anak kay... tay. Sabang tribo sa maganda ka mo tapang tatay. Tay. Dora! Tay. Tay. Ikaw silig bamunan. Ah, tay. Bamunan bakos. Tay. Dora, anak. Tara, kaya itong dalang hospital liba. Tara na. Ay, ikaw Ay, na liba. anak. Ay, soy. Tay. Yung naglagot ko anak. Tay, tay. Tatay, Ay. bigay ko naglagot anak. Nagdumot ko. Tay. Tol, sige na tol ba? Itong dalang hospital liba. Iloy natin sa tayo. Hindi maglagan-langan niya. Pag saan, di magkakapukulas tigulang ko. Saan man na to na? Ngawa mo tayo kwarta? Asus, makita ka ng kwarta lagi. Yung hospital. Pagkita mo doon ng pagi na. Tara. Pasok na. Natin yung nagluyang na eh. Tatay mong good ba? Mo ni angay ni mo tay. Tara tay. Kami ra gihapoy mo alalay sa imo ha. Way lain. Tara, may apunduhan ni Bilindri, good ba? Laban lang tayo, ha? Laban lang tayo. Ah, mirisi ani tatay. Mo ni angay niya. Angay niya. Nilas tay, nilas. Ina. Hindi, tapos sinas. Para na. Hindi na, sinas ya. Atong tatay oy. Para maadala na sa hospital. Ay. Atong tatay ko na. Kaya ipag budri po, may aman yung kalit. Kalit sama. Mga kabalo nga grabe itong kanto sa anak ni tatay. Kalit tayo. Buwan na niya gi bulan-bulan sa una. Ultimo balon di ko niya tagaan. Dala na. Dala na hospital sa tatay. Kailangan yun yung madalang hospital sa tatay. Dala na. Dala sa tatay. Kaya ka magbagulbol ko kita. Tatay Dalang pagbayad tatay. kita. Kailangan mo rin madalang hospital sa tatay. Good. Bugas, dalon mo dyan no. Oo. Tanawa. Oo na. Tay. Kini bugatan na sa tatay. Ya, tama na. Puno. Ano sa ito kanina? Pag-asa. Tay. Ay, Kanang may istorya tay. sagingan. Ay, amin na sa tatay. Ayaw niya pag-ibaligya ang sagingan. Asa ka sagingan tay? Karang tapat sa tong balay. Ay, di na ito ang sagingan na tay. Ay, na si istorya tay. Wala kay Ibaligya. wala na ganay luyan na kay katayo. Aton. Hindi na aton. Ay, sila ni mo tay sige pagdugtag lamig. Ya. Luyan na gani kay ka. Ano na ikaw patindog? Ay, uy. Katang tugod. Turong no. Katagok ulit sa baha. Kawin sa tol. Ako sa tanahon dito kumakaya para itong tabok sa sapa. Ito kita ko ang baha. Sige. Ito sa ako ha. Sige nga sa rong tabok diri. Ang sapa. Lalong ni. Tabok ni. Tol. Ay, tatay natakan. Wala ka naman hawiri po. Sapang pa, uy. Yan ka hawiri. Kita kong kamutol. Tanaw na usapa akong kuwan ba? Kawin Kamulo, bitaw kang piping bugatang datay. Ikaw rin may makakaya ni. Sige, dito sa tayo. Tabukan ako dito. Ang tanaw kong kuwan ba? Lalong ka kuwan. Usapa. Baha, apa? Dito ha. Dong, lalong kayo na dong, ayaw magtabok dong, lalong kayo. Dong, wala ka rin kong tabok, kay lalong kayo dong. Tol. Katabok ka tani, basig sa dagat tani po niton. Kaya ko sige, tamak na kung asa ko sa tubig. Kaya para dito. Tabok. Galing ka atas tatay. Sunod lang. Sunod. Tatay! Ha? Wala! Dito ka dito. Dito ka rin no. Yun, bitaw ko sa imo nga ikaw maghawid ato. Ay, saan ba tayo mo? Asa ko ba sa tayo? Tay! Ano sa tatay? Tilan!
Tay! Buhay na duwidin sa tatay! Tay! Kaya mga tuloy, asan na magkita ka mayroon? Ano bang ka? Tay! Tay! Nalatakan na ikaw na yawid, ano? Ikaw ang tatay na gano'n. Asan ko ba ito sa tayo? Magdagat, magkataon ko ron. Ang saan naman taon ka? Ako sa turos dagat. Ay, sus ni mo tol. Hindi lang ka greeting maayo. Tingnan ta ka nga ikaw na yawid. Ang saan na ito? Ang bata sa tatay. Sa tatay. Gusto ko talagang mawa sa tatay. Ang taon ka? Tay! Tay! Pasaylo ako, tay. Unta, maayo ang imong pagbanaw. Karon pa kang pala hilak ko wala sa tatay. Ganun na tabango nung sa tatay. Paridi ka. Wala ka. Ang taon ka tuloy. Ito kay klaro sa taon ka ba? Pasaylo ako, tay. Ay, sos, karabak na may pasaylong tatay. Gawa na. Tay! Punudong. Nawala sa tatay. Malipayon ka sa imong pagbanaw. Tao tatay ron. Anong kailangan kong gawin upang So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw sa mong video o kayo kalimot sa pag-subscribe o pag-follow sa mga FB page. Yes, Carmen Dabnorbine og shout out ko no sa atong number 1 nga sponsor o ilain si Bing Waminal. Nabistahan niyo ang iyang channel og kay #BuyNiUncle og shout out ko kay Jilan Albastro nga una nga nag-comment sa among video og kang Marialyn Mahilom. Shout out! Pa-shoutout po ko diya sa Purok 3 kay Mila Bacurayo o kay Dodong Gansenya o wala pa mo ka follow sa among FB page o pag-subscribe. Please subscribe o follow sa among FB page para makuha na mo ang among subscriber. Yes! Oh, shout out po ko kang sa grupo nga RMB Vlogs. Daghang salamat sa inyo guys. O kang Janjan Mir. Nagpa-shout out to siya tong isang adlaw ingon sa kuha. O kang Ronan Dikito, Erwin Velasquez o uman pa diya sa Kamiling Gonggong Amaro. O daghang salamat guys sa inyong pagtanaw sa buang video. Salamat. Shout out ko na ako diya si Ambit nga gamutan. Shout out si og sa Orcs TV Vlog sa Bunawan, Agusan del Sur. Og diha pud sa Carmen sa kay Mars Malbunya. Og sa tanan nga mga subscribers and followers sa Carmen Dabnorbine sa 18,000 ka subscriber na mo. Please viewers, please subscribe and follow my page. Thank you very much. Og sa akong pamilya diya, Bilya Family. Thank you very much.